kasaysayan. Nasayod ka ba nga ang dalan F. Ramos gipasidungog kang Fructoso Ramos, anak ni Juan Ramos o Glosa Rudes ni atong Enero 21, 1869. Si Fructoso Ramos nag-agad nga municipal president na sa pagkakaroon mao ang tubang sa mayor. Nag-alagad sa mga posisyon sa tuig 1912 ngadto sa tuig 1922 o sa tuig 1933 ngadto sa tuig 1936. Si Fructoso Ramos usa sa mga labing dugay nga nag-alagad nga mayor, gani ang dalan gipangalan sa iya bisan kadtong buhi pa siya tungod sa taas nga respeto siyang kaligdong. Moy anay dalan nga F. Ramos. Busa mga igsoon, atong pasidunggan ang atong mga biyani. Pinaagi sa paghimo nga linis og hapsay ang atong kadalanan og mapuhi ang bantugan nga Bisaya. Kasaysayan.